Pipila ka plano alang sa kalidad sa edukasyon sa nasod, gipadayag ni Presumptive Vice President ug Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Ato kining sayron sa live report ni Argil Relator nga manukad sa Digos City. Argil. Sara, buotin kaming DepEd Secretary Mayor Inday Sara Duterte nga pagatutukan gayud ang kahimtang sa mga magtutudlo ingon man mas palambuon pa ang sektor sa edukasyon. Kini ay gibutyag ato sa pagtambong sa oath-taking ceremony sa mga elected officials sa probinsya sa Davao Occidental. Personal nga gisaksihan ni Presumptive Vice President ug Davao City Mayor Sara Duterte ang oath-taking sa iyang campaign manager ug president sa local political party niyang hugpong ng pagbabago nga si Davao Occidental Lone District Congressman-elect Claude Bautista ug ni Vice Governor-elect Lorna Bandigan. At tubangan sa elected officials, gisaysay sa mayor ang iyang mga kaagi sa kampanya. Wala kuno niya damha ang kadaghan sa miboto kaniya. Nasorpresa sab kuno siya nga dili lang taga Mindanao ang nagpakita og suporta sa iyang kandidatura. Diin tataw nga nakadaog siya sa mga probinsya kung asa napildi ang iyang amahan nga si Presidente Rodrigo Duterte kaniadto. It was a surprise tungod kay dili lang ang mga Bisaya, dili lang mga taga Mindanao ang nagpakita og mainito nilang pagdawat sa ako. In fact, pag-agi na mo og Bicol, daghan kayo pud sa ilaha ang mga nanggawas og nagpakita og suporta nila even sa Western Visayas. Isip nakatakdang mahimong secretary sa Department of Education, gibutyag sa mayor at tubangan sa mga nitambong nga mga magtutudlo nga excited na kuno siya nga makatrabaho sila. Gidugang sa mayor nga nakita niya nga dunay kinahanglang tutukan labi na sa K-12 program sa basic education. Kinahanglan kuno nga mahinayon na ang tumong nga makapangita og trabaho ang mga nahumana og senior high school nga dili na makapadayon sa kolehiyo. I only have 6 years. Kung dili ko tanggalon sa Department of Education, I only have 6 years to work with you to improve the quality, number 1, your welfare, and number 2, the quality of education in our country. So I am soliciting your support that we may find and we may come up with something concrete to improve the welfare of the teaching and non-teaching staff of the Department of Education. And we see a better country with student learners that are disciplined and have kanang pagmalasakit para sa ilahang nasod. Sara, dako ang pagtuon ni Mayor Sara nga kung maayo ang kahimtang sa mga magtutudlo, mas effective sab sila sa pagtudlo ngadto sa mga kabataan. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.